Dili sila lang, oh. Dili sila lang, oh. Dili sila lang. Dili sila lang. Asa di ka padulong? Nangis panting ko. Yaan ako nilang lang, pero ang pagkaon na ready na ang tanan ng pagkaon na ako sila mesa, hinana na silang lang. Sa iyo na siya mamata, pero ako mamata ko alas 8 na ko mamata, mga lang kay dugay man ko matulog basta gabi kay mag live pa man ko sa TikTok. Dayon, ipukaw ko na lang ganina yung giarsa din ay pagsagawas. Dayon, siya na nangyapas akong higdaanan. Dayon, giandam na niyang akong food tanan, ng akong burger, and ng akong gulay, and ng akong sabaw. Pero gabi dugay natulog silang lang kay nang laba pa silang lang. Ninana ko kalab sa kong lang. Ang uban manggod diya magsilok sila kay ano daw tapulan kayo ko. Depende ra na sa inyong duha magtiayon. So ayaw na mo agkasuko din nagwa ko'y trabaho kay nangita man pod ko engkam, wala man pod ko nagtanga, di ba mga lang inana lang yun silang lang mo care nako. Ya kung palangga kay ko nilang lang. So karon naglakaw silang lang karon kay nagato siya sa iyang amo. Dayon pagkahuman malakaw na pod na siya magtrabaho. Dayon pagkahuman magbili na pod na siya sa akong snack unya. Gahapon kay gipalitan naman ko niya og apple. Karon tora nga polito mo na tong akong snack. Dayon magpaabot na rin po ko sa iya makauli og hapon. Ana lang. Tinilang kutob ang akong story. Bye!